Bawas ang kadina lagi. Bawas ang kadina lagi. Sus. Ano, ang bagudok. Asa panginis sa mga kadina gadugang na binyambag at kasi lumayo. Kaya mo ang ambak rin na ba? To ako maguna nakapot. Okay ra kasam? Okay ra? Okay na mga kanong. Kasi agad mga kanong na hilos ang kadina. Ano segunda niyo daw? Wala kang telaw. Mas do kay anad naman sila. Nani gyud mga kanong sus na puan ang kadina. Panoy. Mangilisam pa to. Putang ladron. Kung magpuwas pa ng kadina magluag. Ping arm no, busing no. Luag. Wasam. Dito na mabawas kay. Lat ni na to. Lat pod. No. Dito na wala ang tama. Ambag wait, ambag. Nakita. Tanggal yan no anay. Ano ba kita kuan? Kita sa camera. Kira. Ha? Pasok ka? Mga mong sakyan mga kanong sa RM. Grabe sab kapikil pagkilig ko mga kanong so na oh. Eh mong patay mga kanong so magmagaw ka sa mas-kamag. Na, mista pagtagpangahoy. Abi pista. Abi pista, tagpangahoy. Napatay nga diri mga kanong sa ibabaw.